Gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tawo. Marcos Kapitulo 6, 30-44. Ang mga apostoles nga nanglako sa pagwali mibalik kang Jesus. Kisulti nila kanya ang tanan nga ilang gibuhat ug mga gipanudlo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanglakaw, wala na gayud sila'y panahon bisan sa pagpangaon. Buo sa mingon si Jesus sa iyang mga sumusunod, "Dali, mo adto kita sa kamingawan aron makapahuli kamo bisan kadyot lang." Buo sa misa kay sila sa sakayan ug miadto sa kamingawan. Apan nailhan sila sa daghang mga tawo nga nakakita sa ilang paglakaw. Buo sa nanagan ang mga tawo gikan sa nagkalain-lain nga mga lungsod padulong ngadto sa lugar nga adtoan nila ni Jesus, ug nakaon na pa sila abot didto. Sa pagkanaog ni Jesus sa sakayan, nakita niya nga daghan kaayo ang mga tawo nga nagtigam didto ug naluoy siya kanila, kay mura silag mga karniro nga walay magbalantay. Buo sa gitadloan niya sila og daghang mga butang. Sa pagkahapon na kaayo, miduol kanya ang iyang mga sumusunod. Mingon sila, "Hapon na, ug ani apa kita dinhi sa kamingawan." Paadtuan na ang mga tawo ngadto sa mga baryo ug sa mga sitio sa palibot aron makapalit silag pagkaon. Apan mingon si Jesus kanila, "Kamo mismo ang mohatag kanila og pagkaon." Nangutana sila kang Jesus, "Maula ko ba kami og mopalit og pan nga mao kantidad og balig 8 ka bulan nga sweldo sa asa ka tawo aron ipakaon kanila?" Mingon si Jesus kanila, "Pila ka buok ang inyong pan diha?" Tan-awa ninyo. Sa dihang nasuzi na nila mingon sila, 5 ka pan ug 2 ka isda. Kipalingkod ni Jesus ang mga tawo nga grupo diha sa sagbot. Busa ng lingkod ang mga tawo sa grupo nga tag 100 ug tag 50. Anya, gikuha ni Jesus ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa iyang mga sumusunod aron iapod-apod sa mga tawo. Ug gibahin-bahin asab niya ang isda sa tanan. Nakakaon silang tanan og nangabusog. Human makakaon ang tanan, gitigam nila ang mga sobra nga pan ug isda, ug 12 pa kabukag ang napuno. 5,000 ang gidaghanon sa mga lalaki lang nga nangaon.